kuyawan ng tanyo. Wala nga naman dito. Kita magdiwin din dito. Han. Amo ba di? Ako ba? Hawa mo dire. Hawa mo dire. Paasa mo dire. Raka mo. Ayaw mo yung samok-samok ka dire. Lagiya, tinon, lagiya. Tarungot. Lagi tinon lagi na dito. Kita na mo promise. Ayaw mo yung pinuangin. Atay gilabhan dire dong. Sa pagod. Silulan ako sa una ano ta kong balay. Na ako na diha ko noon, ingon siya na diwin di diha nga kaso bungot. Madahan. Madahan. Yan ni kung idara, wala ko kita ng diwindi. Laba ta. Laba mo, laba. Laba. Ay mo ba ko para mga bata? Ato na to. Dili mo mo mano. Dali ba? Nagyot. Dali. Nagyot. Magsor mo ha. Pantay ka lang ha.